Hello, good morning everyone. Ngayon, may nagpapadala ng pera sa akin from USA. Si Mami Angela, Makulay na Buhay USA. Tulong niya para sa mga alaga kong pusa. Please watch and subscribe to my YouTube channel. So ayan, dumating na ako. And then magpunta ako sa Cebuana. Magpunta ako sa Cebuana. Hello sir, good morning. Ayan, nandito na ako sa Cebuana. Try natin kung makakuha tayo ng pera ngayon na pinapadala ni Mami Angela from USA. Ayan. Ayan mo, uli na ko kay napakoy paliton. So, thank you. Natanggap ko na ang pera from Mami Angela sa USA po. Ayan, so, ang gagawin natin ngayon is bibili tayo ng bibili ako ng hello. Bibili ako ng gamot sa mga pusa ko. So, nadawat na ako ang kwarta na nasa akong bag. Dayon. Mupalit na ko og kanunon sa iring kay maumay ingon ni Mami Angela na ipalit nimo og pagkaon sa iring og tambal kay katong isa ka iring nako is dehydrate na siya. Sige. Ayo Jen. Ay, Naamoy ka kanang pagkaon sa iring dire Jen? naami pagkaon sa iring. Aman. Sa ngalan. Katong cat food ba? Katong cat food na Ay, wala ni diri. Grocery ni diri. Ginoo ko. Grocery. Uy, sorry, wala man di ay. So, mubalhin sa ako ha. Mato sa ko sa lain. Asa dapit? Dito sa Dialme Pharmacy, convenience Bante store. kay upload ako ni Unyara ba? Bala ka. So, balhin ako diri kay mag-grocery man pug ko Ipakita sa gamay. kita mong kuan, tindahan. This is the Welcome. Mao ni siya ako diri jud ko mag-grocery. Bahalag ang akong kwarta is muna. So, diri jud ko mo sulod. Dayon, Paano po dahil? mangitas ako kay ang akong iring is nanginahanglan jud siya og kanang cat food kay Wala cat food diri. Dog food ra. akong gi-maintain iyang tinapason gikagid karon. Tagid. Gikagid Butangi siya. siya natural. Ani akong mga amiga sa tindera diri kang Kuya Iyoy Manyigos, si Alma Pabataw diri. Then nagtuo mangugo sila og katong naipagkaon sa iring diri wala. Wala no. So mubalik ako diri kay nangita man ko og katong pagkaon sa iring gyud ha. Sige anya. Mimi Angela nagpalit ako og katong cat food Pilang kilo ani daw? 160. 160. Kana. Nagpalit ako, Mimi. Ayun na, ay katong vitamins nila dong, wala. Ay, mobalhin pa rin ko sa pikas, ani. Oh, Ana. pila ka kilo. Karami, So, tag 160 ang kilo, mi. Din, palit lang kong duha kay. Ako walang anam-anamon, mi. Kay ngano, mura mo siya mo action og hupas good kung bultuhon gani. Mura siya mo hupas. Sige, nagkuha na siya, mi. Yan ang gisulod. Mami, nagpalit po ko gani, dextrose powder, kay kasagara sa ilaha gani, mi, kay masubawan. Ang iring, karon pa ko sa iring, tinuod yun di ay, kanang sipunon po sila, loy, biya po kaayo. So, kanang magsipon na gani sila magdaot, murag mag-uul, biya po ta. Imi ha. Oy, nakapalit na ko ha. Ibili sa Junbi. Kay mo kumpra ko og kanang pang-grocery. Grocery ginagmay si Kuya. Mao na siya tagiya sa Tamula. Pero paminaw na ko kay mura man siyang na-bankrupt. Si Kuya mao na siya baker na mo diri Baker. Ay, baker kaya dili no? Dili. Ay, kuani siya mao na ni manager ni Ti Alma. Sala mo, palit po tagkatol kay daghan kay lamok sa balay. Pak. Posporo po, kinahanglan posporo kay ngano. Magdagkot na lang tagkatol para dili ta lamukon og pinaabot sa atong gugma. Shout out Gina si Gina. Mao ni siya tindera kato gani nag-trending sa TikTok nga dili magpautang. Na siya.
Anang apple, panghatag na lang unta na, oy. Uy, shout out kay Chay Chay, oy, kay Guwapa. May isa nga cashier. So, mamili sa taguan kay nagpalit kong katol. Kay magdagkot na lang kong katol para dili talamukon og pinaabot sa atong gugma. Char. Ayan. Ayan, nag-groceries ako gamay ha. Dayon mo, uli naman dayon ko pagkahuman. So, kuan na lang, ay sa mo skip kay ipakita dyan ako kung saan ako ang gipadala sa sponsor na ako karon. Palit po kong tinapa. Yan. O akong amiga ay. O nagpadala man si Mami Angela God para sa akong katugan ni akong iri nga 13 ka buok. Yan, nagdaot-daot man good. So nagpalit siya og para tambal og pagkaon katong cat food. Ayan. So bahala na sila kuan ha. Sorry lang og kaya ako man ni ikuan sa channel God. Yan. Tapos palit kong sabon. Dili ko ring di. Pagwapa po chay di. Pag-smile po dira chay ba. Vlog. Pero apil po dira chay, okay naman good ma-apil. Ay wala man na siya community guidelines. So once nung nakay istorya nga kanang dili mayo. Overload na tawo. Overload na tanan dito. So lihok jud kaayo ang atong camera no kay sorry kayo wala magugoy cameraman. So ang inato na lang po nagalihok atong isa ka kamot dayon ang niya pa diri. O, diba? Mura biya sila nag-uol ay ngano nagyaw-yaw daw kung maayo diri. Pasayluag yung kaayo kay kinahanglan ako i-upload karon kay naman ko'y nag-sponsor na ako si Mami Angela from USA nga magpadala siya nga ipakaon sa iring kay nagdaot-daot man ang akong iring nga 13 ka buok. So, murag na dehydrate then nagpalit na kong tambal. Tuwa ni Jenna. Asa to Jen? Ayog taguin akong pinalit maring. Pero napulit po tagsabon, aray. Ang kanipong cashier, bisa po diyang i-times 2 ni Ron na ma-shoot yun saan ni. Ayaw po i-times 3 lang ling. Uy, ilang na dito. Tarungag yun ling ha, ka na dito ma-pour drilling. Siya. Nagpasalamat ko ni Auntie Alma Pabataw nga maoy tag-iya ani nga tindahan kang kuya iyoy manyegos ni siya among mayor diri sa lungsod sa Kulambugan. Pero kaning isa murag di gyud ni siya makautang kami. Ani hangyo ko ato niyang last week kay nahabilin kunuhay akong kwarta wa gyud mo sugot. Okay ra. Wala di ka pa utang ape. Wala gyud kasakit gyud akong dughan ato. Ang mga bayana. Kanya nakayelo pero gwapa man ni siya usahay mamaot ni siya. Ruhay, ay joke lang na kay kuan panahon ng pandemya kinahanglan nga dita magsingarig mugot ganon. Oy ang pansit asa ring. Uganan ko ana ring. Kani nga pansit ay kani. Pwede na butangan og tinapa kani siya. Oh, di ba? Ubay na ko napali ang munggos ring. Uy, dara munggos. Ang munggos, dara munggos og magpopcorn ko niya, oy. Ayan. So ano daghan ako napalit kay palit akong tambal sa iring. Ay nakapalit naman akong Gina. Then ang katong isa na lang ba nga murag powder. Dayon murag kuan na lang, ikutaw na lang siya para ipainom. Kay murag ang duha na ko ka iring karon is na dehydrate jud siya, na dehydrate. Then mo ato pataglala, layo kaayo ang veterinarya dito kay mahal kaayo ang bayad. Kinahanglan tagingting rin imong 3 mil unya iring ra. So ano, kanang Siamis nga iring dayon. Oh, Siamis to duha man si Porka og si Kuan Tumtum din. Kinahanglan jud nato nga ampingan kay palangga man akong mga iring. Hapit na habilin ang uwil so mupalit og duha ka pakit kay iyawat na lang.
Di na ta mo adtog laing tindahan. Kay kapoy ba kay manugo ay dong, paliti ko sa unahan unya. Ang bata po mangayo po Jis, dili na biya sila musugot og 5 ron. Ay Ginoo ko, Jis na gyud kada sugo. Grabe ka high-tech. Tindahan mo, ginita nga tindahan. Yes, grabe ka high-tech sa ang jumbo di ay nga sabon habilin, bara. Bala magyaw-yaw ko ha, pasayloan lang jud ko ninyo magyaw-yaw ko. Ayan. So wala mo sabon nga magwapa ta. No, wala man din na nagwapa diri. Kanang mga whitening ba, kanang mga mamahalin. Gis. Gina. Walay buhay. Kayo pa man ring. Usay oras. Pili si Sina din. Jen. Shout out dira ok. Hi. Dayon, mauto sila mga tindera dire sa Manigos nga murag dili jud ni sila magpautang. Bisag kulangan pag 50 tabos, di jud ni pagpautang ning tulo diri. Sara ay joke lang ba kay, di ba? Walay mga disco, walay mga pageant. Gimingaw na jud kog mga disco karon. So unsa ba mo palit kog kandila? Na pa may kandila sa balay siguro kinsa man puy dagkutan oy nga wala pa may November. Ay ang Bombay dai tunga lang sa kilo. Wala. So unsa man kanang need lang kay sa ato ang balay panginahanglan ba? Unsa pa? Ako mayroon nun? 681. Oh, sa grocery rani ha. Dayon. Kabayad ko ganina sa katong pagkaon sa iring. Dayon. O katong dextrose powder. Og maora man siguro. Wala ko'y nahabilin din. Mapalit. Salamat. Salamat. Ay, Tagak pag yun. pasalamat jud ko sa mga tindera ha kay murag naa sila pagagamay nga mga chismosa yun. Maaki pagka chismosa. Dili kay giwadalan man siya good. Kay pati ang nag-sponsor sa ako ang kani. Unsa ngalan ani? Amor tripod. Ang naghatag sa akong tripod which is from Visayas to siya si Lyrich Guantangco dayon. Ay naniit po din isa katirang. Ay, thank you. Salamat. Tagsubaybay gid ay sila sa akong YouTube channel. Ay! Si Gina kay murag na ipagka-traidor. Naglisod kog Gina ay ginhawa. Kung salamat kaayo ha sa mga nag-support. Thank you and God bless. Mamaya ako pa ni ikuan. Ayan, muuli na ko. Kay nakaparit ako sa mga kinahanglan nun. Yeah. Ayan, palit po kong pan ha kay ayok, balik 40 lang day, kadang tamis nga pan. Okay. 40. So guwapa kay tindera ha. Shout out sa. Mo siya tagiyas sa kuan, Fuentes Bakery. Ayan. Naka-eyeshadow bitan. Asa sa eyeshadow bi? Uy, sa YouTube na ko ni upload. At ang lalami kay karon, guwapa kay ka. Sa YouTube channel. Napoy Bibi, hi Bibi. Mato siya mong tendera. When I'm lonely in the dark, I know you are with me, yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Yan, nakapalit ko pan. Ngayon ang pagkaon sa mga iring, ayan. Ubay-ubay na din siya nako napalit kana. Then ang tambal.
Dayon. Palit kog katul. Palit kog pan. Nagpalit kog pansit. Importante kaayo. Dayon. Sabon. Naay kape nini. Naay munggos. Og naay tinapa. So, pakanon ako sila, Mimi, ha? Thank you and God bless.